Daw sa kaya ng kinabuhi ko, nakalawig sa dagat bagyuhon. Ang panahon nagabalhin-balhin, karon nalipay ug magul-anon. Ako si Charlie Villa, no? Minyo ko na ko'y upat ka mga dagko na nga mga anak o niya nang nimuyo diya sa Bagua Playa. Usa ko ka membro sa UCCP Matina, no? So diha ko nag-fellowship sa Matina. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalang panan. Muabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalang panan. Uabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muruhon ako sa tiilan mo, musimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog. Maayong adlaw sa tanang dako kong pasalamat nga ako mahimong kabahin sa akong testimony, sa akong experience niining ato ang sitwasyon karon sa pandemic, sa ato ang sitwasyon sa COVID-19. So ako na-quarantine pud ko dito pagyud sa layo nga lugar sa Sultan Kudarat, sa naigamayng lungsod dito nga ang ngalan Ilambayong, Sultan Kudarat. Usa ni ka lungsod unahan sa Takurong. This is basically a patawag na to mga Muslim area gihapon siya. So naami project dito among gitrabaho. Ang usa sa akong kauban nga kuyog gyud nako sa among bunkhouse, kauban nako sa pagtulog, kauban sa pagkaon, kauban nako gyud tanan sa among adlaw-adlaw nga trabaho. Na kabsan gyud sa iyang kinabuhi tungod niining COVID-19. So wala sa iya manggon 2 weeks nga paghilanat ug pag ubo-ubo, wala man gyud siya mo sugot nga dalo na mo sa hospital tungod kay mahadlok man siya nga ma-COVID kuno, kay di man siya motuo nga na-COVID siya, kay kuno ing siya simple na daw to nga ubo o hilanat ang iyang gibati. Apan iabot ang 2 ka semana, nikalit na lang gyud ang panahon nga nakabsan gyud siya siyang kinabuhi og naagyud sa akong kamot mismo
nakabsan siya sa iyang kinabuhi tungod kay sa iyang paglisod og ginhawa. Gi-attempt pa namo siya og dala sa ospital. Ako pa siyang gikugos, karga sa sakyanan, gidala sa hospital. Before siya gidala sa hospital, naghangyo pagit siya, dalon lang siya sa manghihilot. So pahilot pa namo siya. Pag human dito sa manghihilot, tanaw na ko mawa naman gyud siya, lisod na magikay sa paginhawa. Gi-attempt pa namo siya dala sa hospital. And sad to say, wala na gyud siya nakaabot sa hospital. Ingana ka close ang akong contact sa iya ha. And I was really expecting na murag ko nahadlok yun ko, nagkurog yun ko maghunahuna nga wala pa man to siya na testing COVID yun, wala pa man to na confirm, pero ang ingon sa doktor pag-abot na mo sa hospital nga patay na siya, i-isolate siya diretso, di na siya ipaduulan, ila dayon gi-declare na COVID yun ang iyang gikamatyan. In less than 30 minutes dito mi sa hospital, naa na dayon mga pulis nang abot, igigwardyahan naming tanan, dili nami makabasta-basta og lagawas, di nami makalakaw, idiretso nami dayon sa ilahang isolation facility. Ang ilahang isolation facility dito kay Kuandra kanang health center. Ang health center ilang gisarado, among ilang gipapuy-an sa amoa as their isolation facility. So dito ko na quarantine for 14 days. 14 days. Kunya ang pinaka lisod nga akong gibati dito, aside sa nahadlok ko nga magpositibo mi kay kaming tanan sa project site, siyam mi kabuok na nagpuyo sa among bunk house, quarantine kaming tanan gisulod dito sa quarantine facility sa ilang health center. Unya, ang pinakalisod dito nga medyo torture sa ako katayan kay Y signal. So naay mansanitas sa likod, mukatkat pa ko sa kahoy sa mansanitas, mag isa-isa sa akong cellphone dito kay mangita akong signal. So kay layo-layo man gyud sa lungsod pa ang amo ang kuan kaning baryo. Baryo ginatawag nila Barangay Tinumigis, sakop sa lungsod sa Lambayong, probinsya sa Sultan Kudarat. So medyo bukid-bukid na gyud siya. Ang usa sa akong gikagul-an dito kay gi-declare man nila nga COVID nga wala pa gyud nila na confirm, wala pa testing ang katong akong kauban nga namatay. Ako pod gusto ko magpa-swab test na. Nga wala man nila gi-swab test kay bukid man lagi ang akong nahuna ra pod, ila ra pong mingingnan nga kung naay mag-positive o naay symptom, magpagawas og simptomas sa among mga kauban, ay pa nila i-swab test. Dito medyo worried ko kasi ako makauban na alay mo igham gamay, muubo gamay, magpangutana na unsa na basig na COVID na ta diri. So muna ang akong worry dito kay katong namatay, ang order nila sa ilang doktor dito, sa ilang municipal health officer, within 12 hours dapat katong namatay cremate. So nag-cremate yun siya within 12 hours pa. Alas 9 sa gabi, nag-cremate yun siya dito. So, ang worry na ko, nagdagan na akong utok kung unsay mahitabo na ako dinhi kay pag-abot sa pagka alas 9 sa gabi, abo na. Pagka buntag sayo, nangabot ang paryente sa atong mga igsuon, atong namatay, ang naabtan nila, abo na lang. So, muna mga worries na to, no? Nga kung mamatay ta ani nga sakit, mamatay ka nga mag-inusara. Wa jud kay parente nga muduol nimo, wala tanan. Unya ini kusimbako og disgrasya gyud ka ang maabtan sa imong mga minahal sa imong kinabuhi, ang imo na lang yung abo. No? So muna ang usa sa mga worries nako, unya mag-usap na lang. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalang panan, muabot man ang problema, walay makapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma.
daghan kaayo come up sa imong nahuna. So among gibuhat didto, inigbuntag mag-init nami og tubig, butangan og turmeric, butangan og lagundi, butangan gloya. Mo na among ginainom hangtod within 14 days buntag udto panihapon. Magsige na lang inom nag-ugan na kaya kung tutunlan og ininom anang lagundi. Kay mo lagi na kin hadlok ta nga simba ko og ma-positive. Pero through God's grace, no, among mga prayers dito kay kami within that 14 days nga nag-quarantine mi dito, mura po mi og kanang nag-iya-iya na po mi ampo sa among kaugalingon. There was a time nga nag-ampo mi all together tungod kay ako makauban na apoy mga Muslim. Ay mga Muslim, mga Katoliko, ako ra gyud dito ang kwan ang Protestante, no. So during the first night namo sa quarantine, I gathered them. Kaming tanan naglibot mi, then we pray together. O niya tungod kay nagkalahin-lain ang amo ang mga pamaagi sa atong pagtuo. Murag dili kay siya wala kayo mi nagkahiusa, no. So motong ay ampo ko sa akong kaugalingon, ampo ko sila sa ilang kaugalingon. So murag na ang among source of strength dito nga labi na sa ako nga akong ginahuna nga layo kayo ang akong pamilya. Naghuna-huna po ko nga lisod pud kayo og matakdan ko, no, kay layo gyud siya. So nagyud ang kabalaka, nagyud ang kaguol, kay basig mo uli na lang taan ni nga abo na lang. So salamat ko sa Ginoo nga ang iyahang paglig-on, ang iyahang presensya, no, murag kaning ani nga mga sitwasyon ma-feel nato nga duol kay ta sa Ginoo ba. Kasi kana imong kahadlok, murag imo na lang nang murag iasa ng tanan nato sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. So ang akong kabalaka tawhanon mangyud kita, ubati kita kahadlok, ubati kayo og kabalaka, ug bisan unsa na lang masulod sa atong una-una. Gikan pagmata sa buntag hantod pagsalop sa adlaw sa hapon, sa kalisod sa kamingaw sa maong lugar, ang isa ka adlaw murag isa ka bulan nimo paaboton. Unang medyo lisod kayo ang kuan. Daghan kaayo mo abot sa imong nahuna nga puro kahadlok, puro kabalaka. Pero tungod kay kita na matuto man diha sa simbahan, na matuto diha sa atong pagtuo diha kay Kristo, medyo nabawasan na atong atong mga kabalaka o mga kaguol. That time wala pa gyud nako nadala ang akong Biblia, nabilin gyud siya atong panahona. So salig ra gyud ko sa unsay naka-save diha sa atong cellphone nga mga sayings kay mga o kanang mga memory verse nga nahunaan nato, kay wa man kay mabasa, kay way signal, wa tanan. So ang ako ra gyung una-una atong panahona, ang akong pag-ampo sa Ginoo, ang ako mong quote sa Bible verse nga naagyo na maskin sa akong mga emails na agi na mo gawas sa ubos kanang Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. Paura na ang linya nga kung sabi itong kabalakan naman si Kristo sa itong kinabuhi, di ba? So mauna ang mga kasinatian nga medyo naghatag ka nato og kaguol, naghatag kabalaka, naghatag kahadlok, apan tungod kay na matuto kita diha kang Kristo, ang paglaom mugawas ra gyud siya. Pag makahadlok pabawasan ra gyud ang makabalaka, mawala ra gyud siya. On the 14th day nigawas mi sa among quarantine facility, sa among dakong kalipay nga wala gyud nagmanifest sa amo og symptom, maski isa sa siyam mi kabuok didto wala gyud nagmanifest sa amo og symptom. Nagawas mi on the 14th day sa among kalipay, nagpaihaw mi og kambing pagawas namo sa among quarantine facility. So praise the Lord kay ang mga kahadlok ug kabalaka naara gyud na tanan sa atong mga huna-huna, pero kung ato ang ibutang si Kristo sa atong kinabuhi, dili ato wadon
ang iyahang mga pulong atong nga mao'y nagmatuto kanato diha sa simbahan, diha sa atong adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi, wala gyud kabalaka mo abot kanato. So kita magpadayon kita, of course, may mga precautionary measures nga atong buhaton tungod kay naa na magina sa atong palibot ng virus, pero magpadayon kita sa atong normal nga pagpanginabuhi with the hope, with the prayer nga ang Dios mao gayud ang magbalantay o magproteksyon kanato kanunay. Amen. Ikaw ang busog ko, kalipay ug dalagpanan. Uabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong pagmamahal. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muruhon ako sa tiilan mo, musimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos. Daw sa